kaping yung mga gada. Doon na po yung video nga nakita nga ni-viral sa social media. Kining video ha, sakit pamalandungon ba nga kanong gipagawas ni siya, kanong gitubutan man ni siya nga magawas nga dili man ni angay unta nga ipagawas ni siya. Tanawan niyo mga papa. Sa matag adlaw nga mutawa ka, imong tingog ako matingala. Di ko kapugan nga magaduda, o bagay ka. Buklaw kaayo kung magkanta ka sa paborito na sonata. Daw makaluha ng mga mata, gano'n sigira ka nawa. Putingdak mo sa tanyaw ko, putinggahiya paghubo mo. Haskang sinawa nalisan ko. Kita ninyo ni babae. Ini siya dili sa ingon nga nauton ako yung video kay maumang ginayahang lingaw niya kibali sa mga tao, pero sa akong pagkaako nagpagalingon wala gid ko nag-angay ani. Ini siya dapat dili ni siya mao ang i-viral. Ang kung gusto ninyo ni sa social media nga may viral. Hawag ka na kayo, sukat kami ato, dito ka na bago ngano. Natay makatunan. Ayaw usba ang imong batasan, ayaw patakod sa imong mga barkada. Maoy imong naon-naon sa makadaghan ang imong mga ginikanan. Maoy nagpadako nimo. Dulot ni kayo sa inyong panahona kung makuhaan kini siya o diksyon sa mga kabatanunan. Daghang salamat.